Proceed ta din sa isgutanan mga igala, importante kayo ni. Paminaw mo, labi na ton dunay mga anak, dunay mga apo nga nag-edad sa 5 anyos pababa. Alright? 5 years old paubos magisguta aning kaso sa polio. Pero sa dili pa kada mga igala, nakaroon sa linya ang atong amahan sa lalawigan. Mupasok karon dire sa ato ang programa. Ang tagiyan nato si Biyanang Governor Douglas Cagas. Okay na bro. Alright, kani? Okay. Hello, sir. Ang atong isgutan karon Mike, ang dinggi o kanang polio. Duha ka buok, dinggi ug polio. Sir, maayong buntag, una sa tanan sir, imuhang pagtimbaya sa itong mga suking tigpaminaw sa Davao del Sur ug sa itong mga viewers karon go. Hello. May buntag katawhan sa syudad sa Digos o sa siyam kakalungsuran sa atong probinsya. Ang atong paningkamot alang sa maayong panglawas sa tanang katawhan sa Davao del Sur nagpadayon. Mamangganing nga kaniadto ang atong patubang sa mga tao mao ang dinggi. Dinggi. Mo nang atong idasig ang mga tao nga manglipyo. Aron mapuksa ang lamok, no? Ang akong damgong ang mapadayon ang maong paglimpyo sa atong katawhan alang sa dinggi. Apan gawas pa niana, aduna sa laing virus nga atong kabalakan nga mosulod sa atong dalawigan. Mao kanang polio virus. Polio virus. Polio virus. Okay. Kaning dengue virus o polio virus, pulos sila mananakod. Puros po walay tambal. Communicable. Kanya pulos walay tambal. Puros walay tambal. Ang atong kuanda prevention gyud. Mao na nga ipadayon ang pagpanglimpyo sa mga palibot. Palibot. Dugang panini ang usag yun sa tinubdan ining polio virus, Mike. Yes, sir. Kanang defecation. Kanang malibang nga dili sa kasillas bitaw everywhere lang. Hugaw po sa kuan, panglawas. Sa tao. Sa tao. Hugaw sa tao. O niya mahilaman sa nag-defecate na libang o bisan kinsa mahilaman tong iyang kalibang anywhere na bitaw sa casa lang dili sa proper nga comfort room o CR kasillas. Diha ang polio. Diha din na makuha. Nga nakahilam sa iya kuan nga dunay polio virus. Oo. Iyan ang di sa manghunaw. Uy. O di na karong hunaw. Panapon. Sa iyang pagpanghunaw. Pagkahilam siya sa iyang anak. Nagwinoy. 5 years old or less. Takdan. Mahimong polio katumataado. Magka-virus. Virus. Kay ang 5 anyos pa ubos, sila tong dali ra kay maigo ani nga virus. That is why gatawag ko. Kay katong bata nga nagka-polio virus, una na siya virus, pwede sa itong ipasa sa bata. Mutakod yun, sir. Mutakod. Virus na nangitan sa kananan. Na po ilang bata dito. Mabalhin. Kaya kaning virus, Mike, magbalhin-balhin ka ni. Karon, ang atong hangyo sa mga tao mo ni, kaya ang paglikay yun ni ining polio virus, pinaagi sa pag-vaccinate, pabakuna. Muna yung pinaka-best niya himuon. Kining polio, tulong ka po klase kining polio. Okay. Types. Alright. Polio 1. Type 1, type 2, o type 3. Okay. Diri sa Davao del Sur. Kadlukan nga mosulod karon kay kanin biyang polio. Walo na katuig din nga eliminate diri sa atong nasod. Nasod yun. 8 ka tuig na. Wala na polio since year 2011.
Mhm. Apan Pero, karon Nibalik. daghang mga tao wala pa vaccine, Vaccine. wala mo dako kay danger nga mobalik. Okay. Kay sa Luzon mibalik naman Sa Metro Manila, nana dito. sa Manila. Mm. Muna na ang atong hebalo sa mga tao nga ang atong gobyerno Mhm. itabangan sa World Health Organization, Mhm. WHO, All right. o sa UNICEF, pinaagi sa paghatag o vaccine, Polio vaccine. polio vaccine, Mm. sa type 2 nga polio vaccine. Mhm. Type 2. Libre nini ang gihatag sa World Health Organization, Mhm. sa UNICEF, Okay. apan dili daghan. Oo. Gamay ra. Pero Pero tama ra. maigo sa Compute ka na 72 sa sir. kada Ah, probinsya or kada syudad kung pila ka buok mga bata dihang angayan sumala sa statistics nga bakunahan. mo ni ang target Sa sir atong kanang lalawigan, 72,000 Mike, 72,000 ka pin sir ang target nila. 70,000 kapin kay Oo. mao na sa statistics dinhi sa atong dalawigan. Sa lalawigan sa Davao del Sur lang. Karon kinahanglan dili usikan kining bakunaha. Mhm. Kay tamang-tama ra lang ni. Okay. Now, Dapat dili isuka, dili iluwa sa mga bata. ang inig daghang kayong mga obserbahan nga mga butang para dili mas usik. Okay. For instance, kay bayal man na Mhm. botelya. Mhm. Inig-abri ang botelya ha, Yabo. o bayabo ba, Mhm. or dili mahurot, Mhm. o dili mahurot, ano man ay surrender na may, di man bahimo paugmaan. Okay. So dahil nasayang, di ba? Sayang na. Oo. Karon, mo nag-schedule kini ang pag-vaccinate. Okay. O Kani. mo kini atong trabaho. Kamudas media mo na yung trabaho. Yes sir. Kaya muna mo na mga inyong lami-lami sa inyong kagalingon. Patay Wala ay. problema niya. Oh, na problema. Wala naman kang sexual offender ka na. Excited na magkakayo sa imong mga kwan. Nadadiri ang tinuod niya angay masayran sa katawhan. Oo. Sa probinsya. Oh, Nga doon na tayo probinsya. gihimo. Mm. Kaya So- so, masayang na itong bayad sa kuryente, Oo. mag-depreciate sa itong mga Noon. equipment niya. Tinuod yung kayo. Magbutang rapat na niya o television. Niya, Ala. gasto tag 500,000 niya na. Di ba na pwede magbutang TV niya may kung alang-alang. Gasto tag Oh. pastan ko. Dako gyud. 500,000 ti aw mo na. Na walay ads. Look-look lang siguro kung nagpantuan niya. Ay nako. Anak ko. Ano na karon, makaigsunan ko sa Davao del Sur. May tungkol sa polio ni. Mm. Kaning polio, tulog ka rounds kini ang vaccination. Meaning, tulog ka hugna. Round 1, round 2, round 3. Mm. Ang kada round, kinahalag 2 drops. Kaya kaning bakuna karon tulo man Patak. Tulo. Patak. Mike, Patak. Patak sir, patak lang, patak. patak, Oo. no? Tulo Patak. patak. Kada round, duha ka patak. Okay. Mo ipatak sa dila o Oo. sa bata Mm. na 5 years old or below. Mm. Okay? Yes sir. So, ang unang round Duha dili ka sa atong patak. dalawigan, Oo. mao karong April October 14? 14. October sir? October 14. Oo, October 14. Hantod 14 days. Ang first round 14 days. 27, hantod sa 27. 27. Oo. So, within that period, from October 14 to October 27, first round na. First round pa lang ni. Okay. Dapat ang tanang kabataan o ang mga kabataan nga 5 years or younger moadto sa atong mga health centers Mm. o sa hospital, sa provincial hospital. Sa health centers kay dool, di Mm. ba? Mm. Assuming nga nasa mga barangay health centers or barangay health stations, Oo. doon ay responsable nga mga tao diha nga matagaan ni ining bakuna, sila mo'y mag-administer ni ana dito sa mga bata nga 5 years old or younger. Tibuok Davao del Sur yun din siya, Gob?
Tibok Davao del Sur kay Mm-mm. kita may una Mm. ang Davao del Sur kauban sa Davao City Mm. ug sa Lanao del Norte mao'y una nga mga probinsya o syudad Mm. lakip ang Digos Mm. sa Mindanao Mm. nga apil sa first round sa vaccination Okay. February 14 to February October 14. to October 27. Synchronized Okay? So, wala. polio vaccination. Ang kada bata nga mapatakan, patak no? Patak ba na? Yes, sir. Patak. O 2 drops na ay tinta nga ikuan sa iyang kumingking kuko. Imailhan niya na patakan siya. Na baksina na Patakan siya. Okay? Okay. O niya, ang Ang second round second round, will be not November. less than 1 month. 30 days after or 1 month after Oo. sa pagtatak niya. Patakan na po 1 month after para Okay. sa second round. Example, at least muagi sa ang 1 month or Okay. 30 days. All right. So for instance, kanang sa October 14, Mhm. dapat dili pa mo sayo meaning after November 14, Mhm. kinahanglan mag second round na ang bata nga magpapapatak. Mhm. That's the second round. Mhm. November Once to 25 na balik po. Sa health center. Oo. Sa November 25 hangtod sa December 7 ang second ito na round. compute na, no? Mhm. Then ang last round din is Ang January last round, na. magpaabot og another 30 days Mhm. minimum og dili sa kaanhaan adlaw sa 30 days mahimong sa 31 day, 32, 33. Ha? Basta kay dili mo kuan sa usa ka bulan. Yes, Oo. Ang minimum. minimum na. 1 month minimum. Kinahanglan gyud noon nga maning kamot sila ga dili madugay po. Mao gyud. Oo. May yung sunod to sir na Mhm. dili na mawala to. Ang last round ba yan ni sir is next year na. Nadire ang last round is Sila? January 6 hangtod sa January 18, Ang third round. 2020 ang third round sa Third bakuna. round. Okay. Mm, Third round. okay. So mo na makaigsunan ko. Pero Atong sir, tangpiton, ang problema nato Mike mo ni. Unsaon pagpakita o pagpahibalo dito sa mga ginikanan o paryente o guardians or sibingan or amigo mm, sa 72 kapin nga mga bata sa Davao del Sur nga 5 years or younger nga kinahanglan patakan o type 2 vaccines. Sir, akong nahinabi ang BHW na to sa Zone 2 Gov. Na sila'y record tanang mga bata nga nag-edad o 5 years old pababa diri sa Zone 2. Siguro mo Salamat kayo dira. Mm-mm. Hinaot punta ka sa tanang barangay Mm-mm. na agapon na. Mga BHW sila ang mo kuan. Okay, BHW. That is why precisely Mm-mm. ang tinuod nga bayani niini ang atong nga BHW. Yes, sir. Sila Kung gyud. mahimo nga sila mo ay butol-tol dito ng mga bataa, Mm-mm. kinama sa record, Mm-mm. sultihan ang ginikanan sa mga bata, nadala ang inyong mga anak na 5 years or younger Mm-mm. dito sa health center. Mm-mm. Aron mo appeal sa round 1, round 2, and round 3. Mm-mm. Okay. Diba, Mike? Yes, sir. Sir, kailangan baghapon sa mga ginikanan niya mangutana nga mo-undergo sila aning polio vaccination. Bisan pa man walay natala nga nagka-polio dinhi sa Davao del Sur, Gov. Yes. Precisely kay prevention man eh. Mm-mm. Kumbaga, I-prevent na to nga matalaan ta o polio. muragod gihapon sa dinggi. Kay og dili na to i-prevent ang pagsulod sa polio. Mm-mm. Kung nanay polio virus ang bata, di na matambalan. Mhm. Ma-polio victim na gina siya. Mao gyud. Meaning, kung si may tabo niya polio victim siya, Nang maapektuhan ang iyang utok, mapiktuhan ang iyang spinal cord, spinal cord o iyang Oo. brain. iyang Diba? brain, oo. Mugamay ang mga bukton, Ma-paralyze. paralyze siya. Oo. Delikado kayo. Nakaigsunan ko, ibalik-balik unta ning akong isulti diha, ini mag-record. Yes, sir. Recorded, Gov. Recorded. Mm.
Mo na importante. Balik-balik di para kuana, Mm-mm. para Ma-aware gyud tanan. mga bata magkitikanan. Kung Sir, mahimog ma-zero anti-drip mic, mm-mm. ang target kanini sa Pilipinas 95% lang. Mm-mm. Ang ako mic ang 100% ta. 100%. In other words, zero ang mahimong polio victim. Mm-mm. Gob, unsay mensahe nimo sa mga ginikanan niya mahadlok sila magpa-vaccine tungod atong kaso sa dengue siya. Well, Mm-mm. World Health Organization naman yung hatag ani mic kabuhat. Di lang gahatag ang gabuhat ng baksina ang World Health Organization Mm-mm. o ang UNICEF. Mm-mm. Muna garantiya siguro, Mike. Sigurado Kaya gyud. itong gibaksya, doon naman to yung mga question. Mm-mm. Wala man to endorse sa World Health Organization. Di man ang nagbuhat na ito ang World Health Organization. Di man ang UNICEF ay Mm-mm. naghatag o consent ini. That meaning, size polio. Mm-mm. Wala may question ang polio vaccine. Okay. So, nagkadlukan. So relax lang sila. Sigurado ni, Relax sigurado. lang sila, relax. Oo. Kanya ako na sa nagsulti, Mike. Mm-mm. Dili man siguro ang amahan sa lalawigan magbinuang sa atong mga tao. Yes, sir. Di ba? Yes, sir. Ang atong pangagpas kanunay, sumala sa akong isulti nga ang akong panglantaw nga unta, makabaton kita kahinsog kung Mm-mm. may perlawas kanatong tanan. Okay. Nang nagdikay nga magkatinggi, magka-measles, o magka-polio. Ang baboy gani ato gani proteksyonan nga dili magka-African swine fever, kani pa kang tao. Tinuod yun, Gob. Mao gyud ni gihisgutan gahapon, sir, sa executive meeting kada Lunes diya sa conference O room. sa akong topic sa akong hatag message sa convocation. Convocation. Nga Oo. among pisa-pisa dito sa executive meeting Kauban sa ng mga Capitolio, department heads. executive room. Roger. Sir, about sa rabies, Gob, na kay mensahe, sir? Well, Mm-mm. usa sa tang rabies. Rabies. Bantayan, usa pa man yung namatay sa Rumsod Padada. Dada. Pero unahon sa nako ning polio mic. Okay, sige. Another portion na lang later on. Sa ato Di natin dunganon. sa goal ni ha. Mawerla ta. Tawag yabong ko nimo sa rabies. Yes, sir. later on. Sa Kaya rabies magpupot po. madalag mic. Kaya doon na distribution sa titulo dire. At pag-ceremony na oh. Uy, wow! Congratulations. Grabe, sir, ha? Ako dire sa madalag. Oh, anha mi, Okay. sir. Anha mi diha. Okay, Gob. Okay mic ha. Sige, sir. Daga salamat, sir. Salamat. Governor Salamat. Douglas Cagas, mga igala, nagpadangat sa iyahang mensahe, iyahang sincero nga pagpaabot kaninyo, pagpaibaw kaninyo nga magpa-vaccine ta, polio vaccine ta karong October 14, 2019. Ang first round, mga igala, libre niya. Mao ni siya ang more ginatawag og response sa Department of Health. Ang first round is October 14 to 27. Libre ni adto lang mo sa inyo ha mga health center o di ba ka sa provincial hospital nato. Okay? Then ang round 2 ani sa November 25 to December 7, 2019. Then ang katapusang round sa polio vaccine sa January 6 to 18, 2020 next year. So ang himuon sa mga ginikanan ani pabalikon yun nato katulo ang atong mga anak nga nag-edad sa 5 anyos pababa. Or kanang bata nga mao pay pag-anak hangtod sa 5 anyos. Oh. Matod pa ni Gov, ang bayani gid nato ani kining atong mga BHW. Oy, maayong buntag sa to ang mga barangay health workers. Diya sa Zonto, okay na sila i-record tanan sa mga bata sa tibok Zonto nga nag-edad 0 hangtod sa 5 anyos. Hinaot pa unta tanang barangay. Sa tibok Davao del Sur, maunay himuon sa atong mga barangay health workers. Timan ilan ninyo ha nga ang polio virus walay tambal. Susama sa dinggi. Kung unsay gihimo
sa provincial government of Davao del Sur para ma-prevent o mapribintahan kining dengue, mausay gihimo para mapribintahan kining poliovirus. Nya kadaghanan matakdan ang mga bata. Kung wala lay pakialam ang gobyerno, ay bahala mo diya. Diba? So gusto nato nga mapaabot kaninyo nga ang atong provincial government, ang atong gobyerno concern sa panlawas sa matag individual. Concern manggani sa mga baboy atong African swine fever virus kini pagka sa mga bata. Samot ng concern. So unsay gihimo sa gobyerno? Mismo si Governor Dodo Caga si tawag na to. Ibadlong ta nga ayaw ng mga lulo, mga hubo-hubo dayon sa dili na kayo pinaka-importante. Ang importante kini kay kuan man ni dakong problema. Siya mismo ni tawag, siya mismo ni hangyo, siya mismo ni hatag mensahe. Nya karong October 14, ipa-undergo na inyong mga bata nga nag-edad 5 anyos pababa og polio vaccination. Ikatulo na bakunahan ang inyong mga anak, inyong mga apo. First, second, hantod sa last round. Nya sa next year na sa January. Mabakunahan mo karong October 14, ipabalik ninyo yung anak sa November na. November 25 hantod sa December 7. Okay, klaro ta diha ha.